fam, Super Migo Bay is in the house again. Wala akong kagama og video tong yaging kadlawon kay medyo na busy lang tagamay. So for now nakagama lang ta. Then wala san jud po ko ilaag kay medyo ulan pa kayo ang among lugar dire. Super fam, sinsya na jud kayo. And then for today's istorya is all about kanang Finding Nemo. Ano bang pare atong sa movie ba nga Finding Nemo nga gipangita si Nemo sa iyang amahan. So means Finding Nemo means ang Nemo kung mo siya sa Bisaya pa ikaw. Sa English you, finding you. I was experience or my mga naka-experience ko about sa akong love life before. And she break up with me according to her nga ganahan lang siya nga maila daw iyang kagalingon, ganahan mapangita niyang kagalingon niya. Iya ko nga maila-ila muna siya. So ako nga nakaingon ko ato super fam ngano ko nung iyang ila-ilahon pangitaon niyang kagalingon. Asa mo siya. So when maglanto ta sa movie nga Finding Nemo, si Nemo bata pa to siya nga isda. Wala pa to siya buot, di ba? Mutong gipangita siya amahan ka sa laag niya. Kanang dako na niya mo ingon pa kang bulungon imong kaugalingon. So wa pa day kay buot ana no. Super fam mo nang be matured lang gyud unta when you have to step into others steers. Kung once mo dako na ang imong huna-huna na dako na imong lawas, so means mo level up pud unta ang atong knowledge no, dili kay ingon nga pangitaon ang kagalingon, ila-ilahon ang kagalingon, dili man na siya mo'y rason. Dako naman ka, di ba? Dili naman na ingon nga mangita pa kas imong kagalingon, nga imong hapad jud siyang ila-ilahon. Sikad sa pagkabata nimo, nagagi kag pagkawalay buot hangtod di dako ka naghamto ka nagkabutan na. Dili na siya ingon nga pangitaon, ila-ilahon ang kagalingon, mindset lang na nimo. So super fam no, dili lang nato gamong rason na nga istorya. Diba kay kung ato lang gamong istorya, rason unya mapunay nature us mga tao nga irason pud nato sa mga atong kapalpakan before sa atong mga kasinaunang mga kasalanan, dili man na siya mo'y unuran nato no, kay murag kuan lang man kaayo. Dol naman jud tay mga pagkawalay buot before, like for me namo koy mga buta nga nakuan ako kaniadto na miss anak ba na miss encounter nga katuon ta nindot kaya kuan ta to siya maka-improve sa ako ang akuan, but sad to say dili lang gyud to para sa ako tanggapon lang nato ba, dawaton lang nato nga naadyoy mga butang nga dili pa sa to dili lang ingon nato nga dili ako to siyang gikuan kay dili pa nako kuan akong kagaling, dili pa nako na certified na kaila akong kagaling. So ana nga sistema wala pa nimo nakuan, dili na ingon nga wala pa ka nag-matured. So it means bata pa kag buot, wala pa kay buot, diba super fam no? Dapat ang imong istorya part of our growth na unta. Magtubo ta hangtod maghamtod atong hunahuna, dili kay ingon nga pangitaon atong kagalingon. So super fam no, based on my experience lang na, pero dili ako gaingon ana. One of my ex, yes one of my ex, now okay na siya. Last months ago nitawag lang siya, then nangayo siya sorry, but it's okay naman po. Di man po ta mag-hold o grudge sa usag sa ex nato no, but narang gid tay mga kuan nga kaila lang nato sila, dili nato sa friend no. Kay once mosulti ta og kaila, lahi ang kaila, lahi ang friends. Kay kung ang friends madalaganan nimo na kung na kay problema, madalaganan mo siya kung na problema ang friends. Ang kaila di na nimo siya madalaganan kung nakay problema. So mo na siya dako og kalahian sa friends og sa kaila. So Finding Nemo usa ka movie super fam nga Disney ano to, Disney nga nagpakita lang sa love sa iyang anak ang isa ka amahan, but gikuan lang nako kay Finding Nemo nindot man gud siya nga ikaw ba kay si Finding gibulong siya si Finding Nemo pa, si Nemo bata nga isda gibulong sa iyang amahan Finding Nemo ya kay ang Nemo sabi saya you man na ikaw, finding you
dili na ingon nga pangitaw nimo kaugalingon as a part of our growth lang man na, no? Dili man na ingon nga ilahi mo kaugalingon. Ingon ana na ka, mao na ka, ingon ana na jud ka imong nabot, ingon ana imong kinaiya. Di na mausab, walay mausab nimo. Kung magpausab ka, mo gasto magpatok man, o di ba? Super famo, borot ako ka-share nining Now, thank you sa pag-support and shout out sa tanan, and then daghang salamat sa walang sawang pag-suporta, and thank you.